Good morning sa atong tanan, no? Kalibutan na advance Happy Heroes Day sa atong tanan. Amping na lang kita kay ang kalamidad karon pataas na managingon balikon ko ang mapabilin nga mugamot ng kalibutan na mataong puno sa kabalo daghang ating anting material ug spiritual pinunyagan ug walay punyag basta ako itudloan na tamo sa insakto. Wala na ako nagkulang sa inyo tanan. Igo ko lang gihimo ang nararapat sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Balikon ko kung sinuwa kaniya to giyagaan na wala tuho Kung silot giyagaan na wala tuho Apan ako lahi na karon kay mosilot ko kanyo tanan. Mingon mo nga sakto na mo. Tanawon na nato. Kung kinsay tinuod na to tanan. Matira ang matibay. Managingon kung tao ka sa Diyos. Pero kung dili ka tao sa Diyos, dili ka tao sa Diyos. Mayong buntag na lang matag sa kaninyo. Manghinaot ko nga ang Diyos usab nga manalipod ka sa tanang klaseng kalamidad pagtao ka sa Diyos. Apan kung dili ka tao sa Diyos, walay Diyos nga manalipod kaninyo. So gandang umaga sa atong tanan. Once again, happy advance Heroes Day. Salamat po ng marami sa bawat isa sa atin.